Gi-praktisan yud pag-ayo sa Philippine National Police Critical Incident Management Committee ang klase-klaseng sitwasyon sa pagpamomba, unsaon pagresponde ug kung unsaon ang insakto ug tama nga pag-asikaso sa mga biktima. Kini ang gipakita ato sa gihimong bomb explosion simulation exercise kun bomb drill kagahapon Marso 23 sa Cotabato Province. Isip pagpangandam sa bisan unsang insidente sa pagpamomba sa probinsya. Ang CIMEX kabahin sa mas gipakusgang kampanya sa PNP kontra terorismo ug uban pang kriminalidad kaabag ang probinsyal nga gobyerno sa pagpanguna ni Governor Emilio Lala Talinio Mendoza. Apil sa misalmot sa aktibidad sila CPPO Provincial Director Police Colonel Harold Ramos, Provincial Forensic Unit Police Major Armando Gallego, Incident Commander Police Lieutenant Colonel Jingle Paralag, Deputy Chief PCADU Police Captain April Rose Soria, Medical Team Head Police Lieutenant Jun Malyari, mga miyembro sa Cotabato Provincial Emergency Response Team, Bureau of Fire Protection ug uban pang miyembro sa PNP. Malampuson ang simulation exercise. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.